Tarong kumandirbisyo para sa mga tao. Walay gipili basta mo duol walay kaso. Dagan na sa diyan nahatagan og trabaho. Lipay ang tao spread na love sa matag usa. Ang tagamati sa karon kay nahigmata. Kay JR pang seryoso tunay paglaom ka. Asa man ka ali kay JR panggaon ka. Pangkabataan,